Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Mayong hapon ka natong tanan, naniyan usab kita nining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Ato nga pagadaygon ang ato nga Dios, ang ato nga mahan aron siya ato nga matagaan sa pagpasidungog nga ngayon lamang para kaniya tungod kay iya kitang gitagaan og lain na usab nga adlaw sa pagkinabuhi, labi na karong adlaw nga kita nakasimba kaniya. O karon hapon atong padayonon ang paghatag sa atong kaugalingon sa pagpaminaw kaniya sa pagtuon sa iyang pulong, kay mao kini ang pinaka-importante nga butang nga maoy magagiya kanato sa ato nga paglakaw nining mangitngit nga kalibutan. Ang pulong sa Dios, nang hinaut ako nga naa kamo karon diha og andam maminaw sa pulong sa Ginoo, nang hinaut ako nga naa usab kamo sa maayo nga plastar karon. Bisan siguro adunay mga kakulian og naay mga butang nga nakababag na gihapon ang ato nga kadasig nga mo hatag sa itong kaugalingon sa pagpaminaw ni ining usa ka tulumanon nga magpakita sa kamatuoran pinaagi sa iyang pulong, ang pulong sa Dios. O karon nga hapon ani kitay usa ka tema nga ato nga pagatagaan ug pagtagad nga maoy magdasig unta kanato sa pagpadayon sa paghimos sa buluhaton sa missions. O karon nga panahon gikinahanglan nga ato na nga gapaspasan ug atong paghimuon ato nga dugangan ang dugang pa nga mga buluhaton nga ato na nga nahimo, ato pagyud na nga punan ug ato nga tagaan og dugang pa nga kadasig aron mahimo kini nato kay nagakahibalo kita nga ang kalibutan anaa na sa panahon nga hapit na mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, og tungod kay siya hapit na mobalik og gani kahibalo kung karon ba o ugma ang iya nga pagbalik, og niini gikinahanglan nga ang tanang mga katawan makadungog na sa iya nga pulong. Labi na katong mga kanakanya nga gitagaan na sa grasya diin sila makadawat kang Ginoong Hesukristo, anaa gayud ang pinakaimportante nga butang aron sila makabatunin nga pagtuo, pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, o magasugod kita nining atong pagbasa sa pulong niya dinhi sa kapitulo 10 sa Roma chapter 10. Ug atong basahon kining tibok nga kapitulo, tibok nga chapter. Kay kini usa ka importante nga chapter nga maghatag kanato og pagtulun-an, nga maghatag kanato og dugang pa nga pagkasabot sa desire, sa gusto ni Pablo nga maluwas ang daghan pa nga mga Hudiyo. Umausab ka ng atong gusto, no? Mauna ang tinguha nato nga mga kanakan sa Dios, mas daghan pa unta. Labi na nato mga Pilipino.
Gusto nato nga mas daghan pa ang makahibalo, makadawat kang Ginoong Hesukristo o bisan kay balo kita nga anaa man gyud mga pinili sa Dios, gikinahanglan nga kini nga mga pinili makadungog gayod sa pulong niya. So akong basahon dinhi sa Roma 10, umingon ang pulong sa Dios, sinulat ni Pablo ngadto sa taga Roma, umingon ang pulong niya, mga igsoon, ang tinguha sa akong kasing-kasing o pag-ampo sa Dios alang sa Israel, mao nga sila unta mga luwas. Kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios. Apan dili sumala sa kahibalo, kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug mga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong, wala ipailalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Kay si Moses nagahulagway sa pagkamatarong nga iya sa balaod nga ang tao nga nagabuhat ni adto mga butang nga magkinabuhi pinaagi kanila. Apan ang pagkamatarong nga iya sa pagtuo nagasulti sa ingon ni ini nga paagi, ayaw pag-ingon diha sa imong kasing-kasing kinsa ang musaka ngadto sa langit nga sa ato pa ang sa pagdala ni Kristo paubos gikan sa itaas. O kinsa ang manaog ngadto sa kailadman nga sa ato pa sa pagdala ni Kristo pag-usab gikan sa mga patay. Apan unsa ang ginaingon ni ini? Ang pulong haduol kanimo bisan diha sa imong bakba ug diha sa imong kasing-kasing nga mao ang pulong sa pagtuo nga among giwali. Nga kun imong isugid pinagi sa imong bakba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong o pinaagi sa bakba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Kay ang kasulatan nagaingon si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili maulaw. Kay walay kalainan tali sa Hudeo ug sa Grego. Kay ang maurang nga Ginoo ibabaw sa tanan adunahan ngadto sa tanan nga nagatawag ngadto kaniya. Kay si bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, nan unsaon man nila sa pagtawag nga na kaniya sa kang kinsa sila wala mituo, ug unsaon nila sa pagtuo diha kaniya mahitungod sa kang kinsa sila wala nakadungog, ug unsaon nila pagkadungog kun walay magwawali. O kung saan nila pagwali, gawas kon sila ipadala, ingon sa nahisulat, pagkamatahom sa mga tiil nila nga nagwali sa maayong balita, sa kalinaw, o nagdala sa malipayong mga balita sa maayong mga butang. Apan dili ang tanan kanila mituman sa maayong balita, kay si Esaias nagaingon, Ginoo kinsa man ang mituo sa among taho. Busa ang pagtuo nagabot pinaagi sa pagpaminaw o pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. Apan ako nag-ingon, wala ba sila nakadungog? Oo, sapagkat tinuod ang ilang tingog mingadto sa tibok nga yuta o ang ilang mga pulong ngadto sa mga kinatumian sa kalibutan. Apan ako nag-ingon, wala bang Israel mahibalo? Una si Moses nagaingon, ako mohagit kaninyo sa pangabugho pinaagi kanila nga dili katawhan o pinaagi sa usa ka buangon nga nasod ako mo pasuko kaninyo. Apan si Isaias maisugon kaayo og nagaingon, ako nakaplagan kanila nga wala nangita kanako, ako nagapadayag ngadto kanila nga wala nangutana subay kanako. Apan sa Israel siya nagaingon, sa tibok adlaw ako mituyhod sa akong mga kamot ngadto sa usa ka dili matinumanon og malalison nga katawhan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon nga imo nausab kami nga gitagaan og panahon nga makapaminaw sa imo nga pulong. Nagaampo kami nga ikaw gayud mismo Ginoo ang mag-abli sa mga singkasing una-una aron unsang among madunggan karon Ginoo maoy gamito nimo para sa pagdala sa matag usa diha sa pagduol kanimo sa pagdaig paghimaya ug bisan pa sa mga wala pa makaila kanimo nganha sa pagpanhinulsol sa ilang makasalanan o pagdawat kang Ginoong Hesukristo isip ilang personal nga maluluwas o Ginoo. Nagahangyo kami nga ikaw gayud Ginoo ang maglihok
sa tanan nga magsingkasing sa mga katawhan nga naminaw karon aron ikaw mataggaan sa pagdaig, paghimaya, pagpasidungog. Ikaw lamang ang angayan o Ginoo. Kini tanan namong giampo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. O maghisgot kita karon sa akong gingon ganina about sa missions. Apan kini nga paghisgot nato sa missions ato nga tan-awon kini sibo sa unsay atong nahisgutan niadto pipila ka mga semana. Kung inyong mahinumduman ang atong nahisgutan bahin sa pagkasabot o ang mga pakigsaad diha sa grasya. Unsa man ang relasyon ni ini nga pakigsaad sa grasya, pakigsabot diha sa grasya og sa missions. Ikinahanglan nato nga sabton kini kay mao kini ang maghatag kanatog kadasig sa pagpadayon sa missions ug mao sad maghatag kanatog paglaom nga aduna di ay posibilidad o aduna di ay paglaom gayod o resulta kung kita magahimo sa missions. Dili kini usa ka buluhaton nga walay bili. Dili usa kini ka buluhaton nga way makuha. Dili usa ka buluhaton nga way hinungdan kundi aduna gayoy mahitabo niini ug kana tungod sa pakigsabot sa grasya, pakigsaad sa grasya pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Ug mao kini ang ato nga tan-awon karon. Kay kung wala kining pakigsaad sa grasya o pakigsabot sa grasya diha kang Ginoong Jesucristo, walay mahimo ang missions. Walay mahitabo kung bisan unsaon pa nato wali. Walay modul kang Kristo bisan unsaon pa nato og agni. Wala gani muwali. Walay muwali kay wala man gyud maluwas. Kay ang Biblia nagaingon nga kitang tanan makasasala ug tungod sa atong mga kasasala kay kita makasasala kita nahulog tanan diha sa kasalanan. Ug tungod ni ana nga kasalanan, walay mahimo ang bisag usa sa paghimaya sa Dios ug siya malipay ug siya matagaan sa pagpasidungog ug walay bisag usa ka tawo nga makahimo og angayan nga makabayad sa iyang silot sa iyang makasalanan o gani walay bisan isa nga makapalipay sa Dios nga siya angayan pagaluwason. Tanan kita angayan pag isugba ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno ngadto sa linaw nga kalayo. So karon kini nga missions, kini nga pagdala og mga kalag diha sa tiilan sa Dios, kini nga pagdala sa mga kalag aron sila makaila kang Ginoong Jesucristo, kini nga pagsulti kanila, pakigbahin kanila aron sila makaila kang Ginoong Jesucristo, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, kini tanan naa nagaangkla, kini tanan nahimong kabahin sa pakigsaad sa grasya o pakigsabot sa grasya. Nga kung wala ang grasya sa Dios, walay makatuo. Walay makahibalo o walay makadawat kang Kristo. Apan ana usab ang kamatuoran nga diha sa paghatag sa mga grasya, anaa ang pagkaila sa mga tao kang Ginoong Jesucristo pinaagi sa pagtuo, apan kana ginigiyahan pinaagi sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Dios. Walay si bisan isa nga makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan nga makadawat makatuo kang Ginoong Jesucristo kung wala makahibalo sa pulong o labi na sa pulong kung unsay gihimo ni Ginoong Jesucristo dinhi kanato. Sumao ka ng ato nga paghisgutan aron madasig kita tanan sa paghimo sa missions, aron nakitay paglaom ug nakitay panglantaw nga aduna gi resulta sa atong mga paghahimon. Kay kung wala man lang maghimo pa man ta, no? Nganong ato pa man nga tagaan og oras o minuto sa paghimo pagbuhat nga wala man di ay resulta. So karon minaw kita usa ka alawiton ato una nga paminawon kining usa ka alawiton nga maghatag pagpakita nga kita magpabilin diha sa Dios o ang Dios usab magpabilin kanato na constantly abiding. Constantly abiding. There's a peace in my heart that the world never gave, a peace it cannot take away. Though the trials of
this day. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me, never leaves me lonely. Whispers, whispers, oh so kind. I will never leave thee. Jesus, Jesus is mine. All the world seems to sing of a Savior and King. When peace sweetly came to my heart, troubles all fled away, and my life turned to day. Blessed Jesus, how glorious thou art. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me, never leaves me lonely. Whispers, whispers, oh so kind. I will never leave thee. Jesus, Jesus is mine. This treasure I have in a temple of clay, while here on His footstool I roam. But He's coming to take me some glorious day, over there to my heavenly home. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me, never leaves me lonely. Whispers, whispers, oh so kind. I will never leave thee. Jesus, Jesus is mine. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og sa ato nga nahibaluan kaganina, importante gayud nga ato nga balikan sa pagtan-aw, balikan sa paghinumdom ang pakigsad o pakigsabot sa grasya. Kay kung wala ka na nga grasya sa Dios, walay makatuo o walay makadungog sa pulong sa Ginoo, pulong sa Dios. Karon, duha ka mga butang ato nga makit-an dinhi nga maoy maghatag kanatong paglaom o bisan pakalipay nga aduna gyud resulta kini nga missions. Una, nga ang Dios matinumanon. Constantly abiding, siya magpabilin nga matinumanon. Og ngano nga matinumanon tungod kay siya Dios nga nagasaad. Aduna siya promise, og tungod niini nga promise anaa ang ato nga pagkahibalo nga siya Dios nga mutuman gayon. Mauna ang pakigsaad sa grasya. Ang Dios nga misaad mutuman sa iyang gisaad. Ang Dios nga mihatag sa iyang pulong mutuman sa iyang pulong. O kung ato nga balikan sa pagtan-aw daan nga plano sa Ginoo, daw na siya pakigsad o pakigsabot nga ang tao gayon madala niya dito sa iyang gingharian. Iya ka na gihatagan pinaagi sa paghatag o paggahin og panahon diha kang Adam ug Eve nga iya nga gibinlan sila usa ka tugon sa dili pagkaon sa usa ka kahoy sa bunga sa kahoy aron dili sila makaingon sa o makasala apan ang plano sa Dios wala nila tumana. Ang plano sa Dios ilang nga gitalikdan. Ug tungod ni ana ang pakigsaad sa Dios dili nato moingon nga naputol na pero na himo nga nababagan tungod sa kasalanan sa tao. Kay wala may bisan usa ka dili limpyo, walay usa ka tawo nga adunay bisan usa ka sala o bisan gamay nga sala ang makasulod sa iyang gingharian. Unya tanan naman ang nakasala.
Tanan naman ang nahimo makasasala. Tanan na ang nahimo nga dautan. So kung ang tanan na nakasala, walay si bisan isa nga makasulod dito sa iyang gingharian. Walay si bisan isa nga makaambit sa kaayo sa Dios dito sa iyang palasyo tungod kay ang tanan dili naman angayan makasulod dito tungod sa mga kasalanan. Karon, kung kana diha lang kutob gihimo sa Dios, kung wala kana niya padayuna, kung dili siya usa ka matinumanon nga Dios nga mutuman sa iyang saad, ay dugay ra nga tanan kita padulong sa impyerno. Dili na kinahanglan pa magbuhat ta og grabe nga dautan, dili na kinahanglan ta mopatay, dili ta kinahanglan mangawat og minilyon, dili ta kinahanglan nga maghimo pa og unsa ka grabe kaayo nga makasala aron kita maadto sa impyerno. Kita tanan didto na daan, didto na gi-assign, didto na ang atong destinasyon sa maong kalayo. Linaw nga kalayo. Kana mong tanan destinasyon sa mga tao. Apan nagpasalamat kita kay ang Dios matinumanon. Ang Dios nga misaad mutuman. Ug unsa ang iya nga saad? Ato nang may baw-an nga didto palang daan sa Genesis 3:15, sa dihang ang tao nakasala, nagsaad ang Dios nga aduna say ihatag nga kaluwasan, ug kana nga kaluwasan pinaagi sa iya nga gisaad nga Misaya nga si Ginoong Hesukristo. Karon kana nga saad iyang ipatuman. Apan unsaon man pagpatuman niini nga ang mga tao makasasala naman? Wala may bisan usa nga wala makasala o dili dautan. Tanan naman anaa na sa kahugaw. Wala na bisan usa nga angayan nga pagdalohon dito sa iyang gingharian. So kung mao ka na unsa may mahimo ni ining Misaya, ni ining Kristo nga iyang ipadala, ug mao ka na ang dakong plano sa Ginoo. Din ato nga makit-an dinhi nga siya mipadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron kini nga Misaya nga mao'y anak niya mao'y mutubos kanato, diin siya nga mao'y gipadala sa amahan ang mudawat sa silot sa tumang kasalanan aron sila nga mutuo kita nga mituo kaniya mapasaylo sa atong mga sala. Sa ato pa siya ang replace nato. Siya ang represent nato. Siya ang mipuli ka nato. Siya ang midawat imbis nga kita nga ilatuson o pagailabay nga sa kalayo sa impyerno, gihimo ka na ni Kristo. O mauna ang iyang pagkamangitumanon. Og tungod kay naa siya gipasaylo. Mao ka na diha na nato dayon tan-awon. Tungod kay naa siya gilimpyuhan. Tungod kay naa siya gitagaan sa kahinlo, diin mahimo na siyang angayan musulod sa gingharian, anaa na dayon kining iyang pagka manggiluluyon puno sa grasya o sa Dios nga dili lang Dios nga matinumanon, Dios nga muluwas. Sumao ka na ang duha ka punto nato dinhi, ang Dios nga matinumanon o ang Dios nga muluwas. Now, una sa tanan, ato nga tan-awon ang iyang pagkamatinumanon. Ang iyang pagkamatinumanon, iyang gipakita, pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang mga propeta. Bisan sugod pa dito kang Abraham nga gi-consider usab ka propeta, ngadto nila ni Moses, ngadto sa mga writing prophets katong nagasulat sama ni Isaiah, Jeremiah, hangtod kang Malakay. Kini nga mga propeta gipadala. Unsa may purpose? Unsay katuyuan ni nga propeta? Unsa may nganong man, unsay rason sa Ginoo ipadala ni sila? Ang gipadala kini nga mga propeta dili aron bag-uhon o himluan o tagaan o mga kasing-kasing ang mga tao nga angayan na dahil musulod dito sa gingharian, kundi ng pag-anunsyo, ng pagsulti, ng pagsabwag, ng pagwali, ng paghatag sa kamatuoran nga adunay anak sa Dios nga muanhi dinhi sa kalibutan ug maoy muluwas kanato. Ato nang makitan bisan pa sa panahon ni Abraham, giingnan na siya daan nga siya isip usa ka pinili sa Dios, siya mahimong panalangin ngadto sa tanan sa tibuok kalibutan. Bisan pa kang Moses, din siya nagahatag usab pagpakita unsa gayud ang mimuon sa Misaya diha sa Passover. Diin gipakita sa Dios nga pinaagi sa dugo lamang ni ining karnero
Giihaw nga maoy ibutang diha sa pultahan, maoy makapakita nga kini nga mga panimalay, kini nga mga katawan sulod ni ana nga panimalay nga girepresentaan ining dugo ana kanila ang kaluwasan. Walay mamatay kanila. So ito makita dinhi nga bisan pa sa mga writing prophet nila ni Isaiah, Jeremiah naausab diha, gipakita, giklaro nga adunay usa ka birhen nga mga anak o kanang iyang ipanganak mao ang pagatawgon ang Dios nagauban kanato. Sa ato pa kining iyang panganak dili ni usa ka ordinaryong tao, sa siya of course ka tao apan siya Dios usab. Ug mao diha ang pagkamatinumanon nga gisaad sa Dios. O kanang iyang pagkamatinumanon iyang gipakita pinaagi sa pagpadala niya sa iyang bugtong anak. Din siya gipanganak din sa kalibutan isip usa ka bata, no? Ngano man gikinahanglan man nga gikan sa pagkagamay pa nga siya ipanganak isip usa ka bata nga maoy magaluwas kanato. Now ato dapat nga sabton og ato nga balikan pagtan-aw katong pakigsabot sa grasya nga sa paghatag sa grasya sa Dios dili lamang kita iyang bayluan o kita iyang giluwas gikan sa mga pagsilot sa itong mga kasalanan, kundi ang dili nato mahimo nga mga butang o mga aksyon o mga maayo nga binuhatan nga angayan unta natong pagahimuon tungod kay kita dapat kinabuhi nga makahimaya sa Dios apan wala may bisan usa nga makahimaya tungod kay naa naman kanato ang kasalanan, gikinahanglan nga aduna usab mo represent kanato nga mahimong magbayad, mahimong maghatag kanato ni anang kaluwasan. Usa ka representative diin kita nga dili makahimo sa pagbuhat og maayo, iya usab kita nga alisda, meaning iya ta nga tabunan diin siya mismo ang mohimo nini. Ug mao kini ang nagkaanindot gayud, puno sa grasya ang atong Dios. Then wa lang kita niya luwasag gikan sa silot kundi iya tang girepresentahan isip mga pinili niya nga dili makahimo unya naa siya mo'y mohimo kanato. Sama ra gud na sa ato mga ginikanan naay panahon no sa gagmay pa ta nga dili kita makahimo anang butang nga sila ang mohimo nini para kanato. Sila ang mugiya, sila mutudlo aron kita makahibalo. Apan dinhi sa panahon sa pamaagi ni Ginoong Hesukristo, dili kini usa ka tudlo o paghimo kanato nga makamaon na kita mohimog mga maayo kundi dili permanente kini siya lang mismo gayud ang makahimo on our behalf. Mao bitaw nga anaa gid kanunay ang atong sandig diha kaniya, pagsunod diha kaniya, pagtuman diha sa iyang pulong. Mao kini ang nakaanindot sa Kristohanon nga pagtuo pinaagi sa Biblia. Kay naa gayud ang pagdaig tanan, paghimaya tanan dito sa Amahan, dito sa iyang anak usab nga si Ginoong Hesukristo. Kay ngano man wala may bisan gamay nga mahimo ang tao. Walay bisan gamay nga ikadugang ang tao. Walay bisan gamay nga mahimong basihanan nga ang tao anaay contribution sa iyang kaluwasan. Ug mao kana ang dapat nato nga pagtan-awon nga diha sa iyang pagkamatinumanon sa iyang mga saad tungod kay siya Dios nga matinumanon, Dios nga masinugtanon, Dios nga mihatag sa iyang bugtong anak, anang promise, anang saad nga sa mga katawhan nga iya nga girepresentaan, sa mga katawhan nga iyang ginatabunan, sa mga katawhan nga iyang gilimpyuhan, sa mga katawhan nga iyang gipasaylo sa ilang mga kasalanan, sila gayod gikinahanglan og sila usab makadungog sa pulong ngadto sa ilang kaluwasan. So mao kanang ato nga makit-an dinhi. O pinaagi ni ining saad, pinaagi ni pagkamatinumanon sa Dios, diha nato usab matugkad nga naa di ay gyoy maluwas kung kita maghimo sa missions. Naa gyud ay maluwas kung kita mahimong makigbahin sa pulong. Naa gyud ay madala diha sa tiilan sa Dios kung kita magsulti sa pulong sa Dios. So dili ni usa ka mga ministry o kalihukan nga way bili.
Anang pinakaimportante nga butang nga mao ang pagdala diha sa mga katawhan ngadto sa Dios. Og sa dili pa ta magpadayon ato una nga pagpaminawon kining usa ka alawiton nga I hope mag-encourage sa ato. Kini maghatag ka natong encouragement nga magpadayon kita tungod kay ang Dios ang giya ka nato, nagadala ka nato, nagabira ka nato. God leads us along. God leads us along. In shady green pastures so rich and so sweet, God leads His dear children along. Where the waters full flow bathes the weary one's feet, God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Sometimes on the mount where the sun shines so bright, God leads His dear children along. Sometimes in the valley in darkest of night, God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Though sorrows befall us and Satan oppose, God leads His dear children along. Through grace we can conquer, defeat all our foes. God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Away from the mire and away from the clay, God leads His dear children along. Away up in glory, eternity's day, God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Ang pulong sa Dios karon padayon ta. Now, ngano man nga nagdasig man ta sa kadaghanan bahin sa missions. Now, ato nga makit-an karon daghan ng mga kasimbahanan nga wala ni anay kadasig sa pagpakigbahin sa pulong sa Dios.
Nga usa siguro sa tumakita ang tungod sa kaapiki na sa mga tao. Daghan ang mga atimanon sa tao, daghan nagtrabaho sa mga tao, daghan ay kinahanglan nga ilang pag-atimanon aron sila usab muuswag. Like kabalo kita sa kapit-os sa panahon karon, sa kalisdanan nga atong nakitaan sa palibot. Ug tungod ni ana nagkagamay na gyud ang panahon nga kita makahatag sa ato nga time sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod sa kadaghan na o kadako sa oras nga atong paggagamiton para kita makakwarta o para kita makabaton og mga resources nga magamit nato sa ato nga mga kinabuhi. Ilabi na nga daghan kitag mga bayronon, daghang mga bata nga gipaeskwela, daghan ang mga himuonon, daghang mga palitonon ug tungod niini naggamay na gyud ang panahon sa matag Kristohanon diha sa pagdala sa pulong sa Dios. O mauusab na ang hinungdan nga tungod kay apiki ang mga tao, gamay na sad ang hinatagan sa mga tao. Mo yung lagay kasabot magikalod, gamay ra gid kay akong mahatag karon tungod kay apiki gyud wa na mi kanon ugma. Mao na imong hinungdan sa mga tao. Dapat unta nga dili nato na himuon, no? Ang Dios mo nga atong priority diha sa atong paghatag sa atong ikanapulo. Apan daghan ang mga tao nga wala na nila makit-i kining kining sugo sa Dios nga gikinahanglan sa matag Kristohanon aron na mapadala pa ang daghan nga mga missionary o mga preachers para pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So mao kana ang ato nga tan-awon karon kay tungod niini nagkagamay na lang ang hatag usab sa ilang kaugalingon ngadto sa pagdala sa pulong sa Dios. Gamay na lang missionary. Nganong gamay naman lang ang mga missionary? Tungod kay ang mga missionary usab gamay na ang ilang mga suporta. Tungod kay gamay na ang ilang mga suporta, anaa na ang pagduha-duha sa uban. No, apike dili mi moadto anang lugara, dili mi mobiya dining lugara, dili mi mosulong anang lugara, dili mi mag-anha ni anang lugara tungod kay walay suporta, walay ayuda, walay hatag nga mga atiman gikan sa simbahan. Ug mauna nga dili lang nagkagamay na ang tao nga mag-share sa pulong sa Ginoo, nagkagamay usab ang pagadalhon nga mga resources pundo sa simbahan nga para sa mga tao nga share sa pulong sa Ginoo. Nagagamay na po ang mga katawan, labi na sa atong mga young people nga interesado mahimong mga misyonaryo o mahimong magadala sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Ug tungod ni ana nagkagamay ang oportunidad sa mga tao nga makadungog sa pulong. Kay gamay naman ang panahon, gamay na pud ang tao, gamay na pud ang nangadto. So mao kana nga limitado na lang. Og tungod niya na wala nay kadasig ang mga simbahan mohimo sa misyon. So wala tay kwarta ipadala dinhi, igor gani ibayad sa pastor, onya ang mga young people ay dili gani wa man gani bugas ang pastor niya. Kita na po hinon mag-missions. Kana nga mga panghuna-huna mo ay nagababag. Apan dapat na nato nga walaon. Nganuman tungod kay kanang mga kababagan dili kana mao ang rason ngano nga kita muundang sa missions. Kung ato nga tugkaron, atong nahibawan na basa kaganina sa pulong sa Dios, nga gikinahanglan gayod sa usa ka tawo nga makabalo sa kamatuoran. Ang mga Hudiyo kaniadto nagahimo sila og mga naglain nga mga buhat para sila mahimo nga mga matulid nga mga tao apan wala kini nila isibo sa pulong sa Dios. Mao nang kinahanglan nato ang pagdala sa pulong ngadto sa mga katawhan. Kay kini mao ang dapat paminawon aron kay sila makabaton og tinuod nga pag-ila sa kamatuoran o pinaagi ni ana sila makabaton sa kaluwasan. Kay atong ibawan kaganina, grasya sa Dios, no? Tungod sa iyang saad, ihatag niya sa tao. Apan kini nga grasya sa pagtuo mao ni ang magdala kanila o mao kini ang maghatag kanila sa oportunidad nga maminaw sila abri ang ilang kasing-kasing ug una-una sa mao nga pulong. Nahibaluan nato nga tungod sa ato nga mga kasalanan ang tao patay. Walay madunggan, walay makit-an, walay mabati. Apan tungod sa grasya nga ihatag sa Dios, makadungog na siya, makakita na siya, o makabati na siya. O kini nga paghatag ni ini nga grasya, dili kini mahimo nga mapuslanon kung walay pulong nga ihatag.
Kay kini nga grasya for the purpose para sa katuyuan nga ang tao makadungog na, ang tao makibalo na, ang tao makaamgo na. Ug kung walay magdala ni ini nga pulong ngadto ni ining mga katawhan, mao ni dakong problema. Nganuman tungod kay ato dinhi nga mahibaw-an walay makadungog, dili na sila makadungog sa pulong sa Ginoo ug maoy hinungdan nga dili sila makatuog. Naman gani magdala diha sa pulong apan dili kana tinuod o mga bakak o mga hinimo-himo sa tao, mutuo man sila apan adunay mga problema, adunay pagkulang, adunay sobra. Muna ikinahanglan nato ang pagpadayon sa paghimo sa missions. Tungod kay ang Dios nagsaad nga pinaagi sa iyang pagkamanggiluluyon o iyang pagka Dios nga muhimo sa iyang pakigsaad, dili siya mobalhin, dili siya mausab, dili siya maghita og lain, dili siya magpangita og bag-ong mga pamaagi. Ang unsang isaad niya maoy matuman ug mao kanay hinungdan nga aduna kitay pagsalig, aduna kitay kalipay nga kining atong paghimuon nga missions naagyoy mahitabo nga resulta. Naagyoy maluwas ug mao kanang atong saligan. Ug kung kana mo'y atong sa mao ni giingon diri nga unsaon man nila pag-adto, unsaon man nila pag-ngadto sa mga katawan, unsaon man nila paglangyaw dito anang mga lugar, unsaon man nila pag-abot ka ng mga lugar, gikinahanglan man ng kwarta, gikinahanglan ng suporta, gikinahanglan ng ayuda, ug mao kanay diha kita mosulod nga mga Kristohanon. Mao na dapat makit-an sa mga Kristohanon nga mahimutang kabahin, dili man tanan makaadto, dili tanan makawali, dili tanan makalangyaw dito sa ubang lugar apan kung kita mihatag sa dapat nga gikinahanglan sa missions. Kay kita nagtuo nga sa paghatag niini kini magamit para sa mga misyonaryo sa pagsangyaw, pagdala sa pulong sa Ginoo, diin kini nga pulong sa dihang ipadungog kini o iwali kini, mao kini makuha sa mga tao nga nakadawat sa grasya o mao gani na hinungdan nga kini nga mga nakadawat sa grasya andam na motug mo salig, andam na mudawat o mo entrust sa ilang kaugalingon sa Ginoo tungod kay anaay pulong nga napadala kanila. Mao na giingon kanina sa atong gibasa dinhi sa Roma 10:17, busa ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw ug pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. Mao kana ang pulong sa Dios importante ug mao kanay hinungdan nga ang tawo nga gigrasyahan makadungog. Ug mao nay gikinahanglan usab nato nga dapat kita muwali kay adunay pagagrasyahan gayud sa Ginoo nga makadungog ug maminaw. Mao na nga sa panahon nga asa ta dalhon sa Dios, asa ta niya pagagiyahan, asa ta niya pagtudloan nga diha ang mga lugar, salig kaniya. Usahay dili ta magpangutana ta no. Unsa man Lord, naabagid ka ha? Lord, mahitabo bagid ka, naabag ka gimutuo dinhi, gahi mga ulo ni mga tawhana dinhi, gahi magkasing-kasing, naabagid ka. Kung ikaw gipadala sa Dios diha, siya nakibalo nga naa siya grasyahan o kana nga tawo nga iyang tagaan sa grasya, mao ang abri sa iyang kasing-kasing nga maminaw sa pulong o kini sa iyang pagpaminaw makadala kaniya sa pagtuo diha kang Ginoong Kristo. So mao ka ng atong pagdasig. Mahigala, I pray nga pinaagi ni ining pagwali sa kamatuoran nga adunay gayoy himo ng Dios tungod sa iyang pagkamatinumanon, siya usab muluwas o kung siya matinumanon nga muluwas anang atong pagdinasigay mudala sa pulong sa Ginoo tungod kay ang atong Dios magpabilin nga mohatag sa iyang grasya o sa paghatag niya sa mga grasya, kini nga mga katawhan mo hatag usab sa ilang kaugalingon sa pagpaminaw o pagdawat sa pulong sa Dios nga mo'y magdala kanila ngadto sa pagtuo o kinsa ang mutuo makaangkon sa kaluwasan. Kinsa ang mutuo anang pagkalimpyo, anang pagpasaylo. Kinsa ang mutuo na kasiguruhan sa kinabuhi didto sa iyang gingharian.
Busa mga higala, dili kita magmakulang sa atong buluhaton sa missions. Dili kita magpasagad sa mga buluhaton sa atong simbahan na about missions. Ug unahon sa nato yun hinuon nga kita naa diha sa insakto nga simbahan nga naa mag-missions. Kay kung mag-mission ka lang unyang imong pagadalhon didto bahin sa unsaon nila pagpananom og mais o pagpananom og kamote nya maura na ilang mao na ilang isangyaw didto wa pod sila mahimo. Mananom man sila, madato man sila ana, pero kung wa gid sila pulong sa Dios nga magadala kanila ngadto sa pag-convict kanila ug ni ma-realize nilang ilang makasasalaw nya mudawat sila kang Ginoong Kristo nga ilang mangluluwas og Ginoo, kung wala kana nga kabahin sa ebanghelyo nga mao'y mawali ngadto kanila, sayang lang gyapon. Muna nga ako pod nga hangyo kaninyo tanawa ang inyong mga kasimbahanan. Ayaw ka mo magpasagad, basta lang namoy masimbahan matag Domingo, basta lang namoy madtuan matag Domingo, dili ka na maoy insakto. Dapat inyo usab tan-awon kini nga simbahan nagatudlo ba sa Biblia? O dili na ninyo matugkad kung dili pud mo kahibalo sa Biblia, kung wala mo makahibalo sa pulong sa Dios. Mao na nga kining atong tulumanon, kinahanglan ninyo nga inyong paminahon aron kamo makabaton sa kamatuoran sa pulong o kana mo inyong basihanan ang mauday ni ang pulong sa Dios. Unya ngano man nga wa man nina mo madunggi sa among simbahan, nganong dili man kini namo madunggan nga ginawali sa mga pastor. Kana mo iti mailan nga kini nga simbahan dili iya sa Dios, dili iya gikan sa Biblia. Ginimo lang sa tao ang pastor na alang diha para makakwarta o napagatagaan sa unsay gusto niya. Dili kana mao ang simbahan ni Ginoong Jesucristo. Busa ato na sab nga tan-awon, magbantay kita kay dili na kita nawala kita sa panahon nga mga seryoso tanang mga tao, tanan dinhi sa atong palibot mga mangingilad. Busa gani kining akong ginawali sa inyo, gikinahanglan usab ninyo basahon di sa pulong sa Ginoo para gid makasiguro mo nga iya gid sa Dios, dili ni usa ka tumutumo lamang og sa ato lang kawalingon nga pagsulti, kun dili naa gyud ni nakaangkla diha sa pulong niya. Mo na nga okay sa ato nga pagpadayon karon, ato nga daygon ang Dios, dalaygon tod ang Dios sa iyang gihimo sa atong kinabuhi. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou change
ang pulong sa Dios. Karon ato nga padayonon kini og sa ato nga pag-summarize dinhi, ato nga pagabalikan pag-usab ang pagkamatinumanon sa Dios. Ang Dios matinud-anon, ang Dios matinumanon og ang iya nga saad sa pagluwas sa tao bisan pa napakgang kini, naputol kini o medyo nababagan kini pinaagi sa pagkasala sa tao, iya nga gitagaan usab karon og grasya nga aron ang tao makaangkon sa kaluwasan. Ang iyang plano original nga kita pagadalo dito sa iyang gingharian. Ang iyang plano original nga kita makauban kaniya apan na putol ka na tungod sa kasalaanan sa tao ug mao nga wala na gyud tao makauban kaniya dito sa iyang gingharian. Apan ang Dios matinumanon. Dili ka na mapugnan, ang tao mapugnan, mapakgang, maputol, apan ang Dios dili. Tungod kay mao ka na ang iyang gusto, mao ka na iyang plano, kana iyang mapahimo. O giunsa niya, naay pamaagi ang Dios nga dili mahuna-hunaan sa tao. Adunay pamaagi ang Dios nga dili matuhuna-hunaan sa kaaway. Mao ka na ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Usa ka dako gayud nga sakripisyo sa atong Dios para ang mga katawhan nga wala makaila kaniya, makaangkon sa kaluwasan, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mao ka na ang iyang pakigsaad sa grasya, iyang ipadayon. Hinumdumi nga kini pakigsaad sa grasya nagsugo dito sa Genesis 3:15, dili sa New Testament. Sa ato pa sila bisan pa gikan ni Abraham hangtod sa tanan mga tao dito sa Old Testament, sila naluwas sa grasya. Kay mao ni pakigsaad, wala may maluwas kung walay pakigsaad sa grasya. Kung pakigsaad lang sa buhat, walay tao mas luwas. Kay walay tao nga makabuhat sa maayo. Kay mao gani ang kini pakigsaad sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Usa kini ka pakigsaad nga dili lang kita luwason gikan sa silot sa atong mga kasalanan, usa-usab kini ka pamaagi diin ang atong mga dili mahimo, ang atong dili makaya nga pagahimuon nga mga butang, himon sa Dios nga mo'y makapahimayo pagdaig sa atong amahan aron kita naagayod sa dalan niya din kita iya na nga pagatudluan pagagiyan dalhon ngadto sa iyang gingharian. Mao nga si Ginoong Jesucristo nagpakatao dinhi isip usa ka bata aron siya mohimo sa tanan nga magikinahanglan sa usa ka tawo para siya mahimong tul-id sa tubangan sa Dios. Ug unsa nga pamaagi nga atong naapil ang missions? Now atong nga naibaw-an nga tungod niining saad sa Dios ang Dios matinumanon apan ang Dios usab muluwas. Ang iyang pagkamatinumanon dili lang pagkamatinumanon nga tagaan ta og righteousness pagkatulid sa atong kinabuhi, kundi iya na nga ihatag aron ta makaangkon sa kaluwasan. Mao na ang pinaka-purpose sa Dios nga kita iyang tagaan sa grasya. Dili lang nga tagaan ta grasya niya mahimo na maayong tao paghuman maningkamot ta sa atong kaugalingon para ta makaangkon sa kaluwasan. Ang katuyuan niya na para kita adunay pagpasaylo na o kaluwasan nga makasiguro ta makauban kita kaniya hangtod sa kangturan. So mao kana ang gisaad sa Dios. Ug tungod niini anaa karon ang ato nga paglaom o pagkasiguro gayod nga tungod kay siya naay pakigsaad sa grasya, siya usab mutuman sa mga saad og muluwas. Walay lain nga resulta bahin sa pagkisaad sa grasya, ang kaluwasan sa tao. Dili na maghimong ang tao mahimo ng kanang maayo buutan. Of course, mabag-o gyud ang tao kung ana ang Dios uban kaniya, apan ang katuyuan gayod sa maong pakigsabot sa grasya mao ang paghatag sa tao sa kaluwasan. Umaw ka na nga ato nga nakit-an nga ang iyang pagkamatinumanon sa pagdala sa paghatag og grasya para kita maluwas. Nausab ang elemento niini nga ang Dios muluwas. Tungod kay siya manggiluluyon, siya matinumanon, siya muluwas. Og sa iyang pagluwas ato nga ibaw-an nga kinahanglan sa tao nga nakadawat sa grasya makadungog sa pulong sa Ginoo. Kaya saan mo niya pagtuo sa Diyos nga wala niya may bawi? Saan niya pagtuo sa kang Kristo nga wala niya matagbuhi? O saan niya pagtuo sa usa ka mangluluwas nga wala gani siya kay balog unsa gibuhat niini? Ug asa nato kini makita? Kini tanan makita nato diha sa pulong sa Ginoo. Busa gikinahanglan nga kita gayod anaa
mga Kristohanon anang kadasig sa pagdala sa pulong ngadto sa mga katawan, mag-share og usab sa ato nga mga dili makakaya sa paghimo niini kay layo o naa busy sa trabaho, ana usab ang atong paghatag sa atong substance ngadto sa buluhaton aron kini nga gihatag nato nga mga resources, mga kwarta magamit para sa pagdala sa pulong ngadto sa mga katawhan nga wala pa makadungog niini. O kita nga mga Kristohanon dapat lang nga himuon nato. Nga naman ta sa kadako sa grasya nga itong nadawat. Wala ta, dili ta ngayan, dili ta ngayan pagaluwason, dili ta ngayan pagatagaan sa grasya sa kaluwasan, dili ta ngayan pagadalon dito sa langit. Apan ang Dios sa iyang pagkamatinumanon o sa iyang pagkamuluwas, siya mihatag niini nga nakanato. So I pray nga kita magasalig gayud niini. O kung aduna kita pagsalig o kalipay nga kini may tabo sa matag kinabuhi tungod kay lagi iya ta nga gitagaan niini o mao nay maghatag kanato usab o kalipay nga mo sunod kita sa iyang kabubuton ang Dios mahimaya. So timan ug mao kini duha ka mabutang nga dapat natong matun-an karon nga bahin ang Dios matinumanon. Og tungod kay siya matinumanon, iyang himuon ang iya nagisaad kaniadto pa nga mao pagluwas sa tao. Matinumanon, Dios nga muluwas. Og kung mao ka ng atong Dios, ana ang atong kadasig sa paghimog missions. Kay walay bisan lugar din sa kalibutan nga dili mahimo sa Dios sa paghatag sa grasya ngadto sa mga katawhan dito. O kung sila makadawat na sa grasya, ana usab ang kauhaw kagutom sa pagpaminaw sa pulong. O kanang nga pulong dapat natong pagadalhon. Ang kanang nga pulong dapat natong isangyaw. Kanang nga pulong dapat natong ipakigbahin kanila. Aron ana ang kaluwasan diha kanila, ana ang kalipay nga sila usab makaadto sa gingharian sa langit, ana ang kasiguruhan nga kita tanan maghiusa dito sa iya nga palasyo. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon kami nagapasalamat ni ini nga kahaponon ug amo nga giampo gihangyo nga o Dios ikaw magadasig magahagit sa mga kalag nga naminaw karon. Ta Ginoo dili kini sayang, dili kini usa ka buluhaton nga walay mahimo sama sa imo nga gisaad Ginoo nga ang matag missions o matag ministry nga paghimuon adunay gid ikay plano. Wala man kini na mugna tungod sa among kaugalingon lamang. Ikaw ang nag-arrange nini o tungod kay mao kini ang imo nga nakita. O Dios, ikaw mao ang dalaygon kanunay sa tanan nimong pagabuhaton. O nag-ampo kami nga pinaagi niini Ginoo, mapadaghan pa ang mga katawhan nga makadungog makaangkon kang Ginoong Hesukristo isip ilang personal nga maruluwas o Ginoo. So salamat Ginoo nini nga kapunon og nag-ampo kami nga ikaw magapanalangin sa matag usa nga nakaroon na minaw para sa imong kahimayaan o kadayganan. Amo giampo kining tanan, uban ng pagpasalamat, pinaagi lamang sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat o sa sunod nga Domingo. Pulong sa Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Og misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. kapitunan ang pulong sa Diyos sa